Levitiko Kapitulo 1. Mga balaod mahitungod sa mga halad sinunog. Didto sa tolda nga tagbuanan gitawag sa Ginoo si Moises og giingnan, ingna ang mga Israelita nga kon maghalad sila kanakog mananap kinahanglan nga ang ihalad nila baka o karnero o kanding bakaha. Kon baka ang himuong halad sinunog, kinahanglan nga kini ilaki ug walay tatsa. Adto niya kini ihalad sa pultahan sa tolda nga tagbuanan aron dawaton siya sa Ginoo. Itapyon niya ang iyang kamot sa ulo sa mananap nga ihalad ug dawaton kiniingon nga halad sa pagpapas sa iyang sala. Unya ihawon niya ang toro nga baka sa atubangan sa Ginoo ug ang dugo niini ihalad sa mga anak ni Aaron nga mga pari ngadto sa Ginoo. Isablig nila ang dugo libot sa halaran nga anaa sa pultahan sa tolda nga tagbuanan. Pagkahuman niini, panitan niya ang iyang halad nga sunugonon ug hiwa-hiwaon. Unya maghaling ug kalayo ang mga pari nga mga anak ni Aaron diha sa halaran ug subnora nila kinig kahoy. Unya ang hiniwa-hiwa nga halad lakip ang ulo ug ang tambok niini ipahiluna sa mga anak ni Aaron nga mga pari diha sa kalayo. Apan hugasan sa naghalad ang sulod sa ginhawaan ug ang mga paa niini. Unya ilakip kini sa pari pagsunog diha sa halaran. Kini usa ka humot nga halad sinunog alang sa Ginoo, kon karnero o kanding ang ihalad, kinahanglan nga kini ilaki ug walay tatsa. Ihawan niya kini sa amihanang dapit sa halaran sa atubangan sa Ginoo ug ang dugo ni iniisablig sa mga parilibot sa halaran. Human niya kini hiwa-hiwaa. Sunogon kini sa pariuban sa ulo ug sa tambok ni ini. Apan kinahanglan niya ang sulod sa ginhawaan ug ang mga paa hugasan niya ug ilakip kini pagsunog didto sa halaran. Kini usa ka humot nga halad sinunog alang sa Ginoo. Kon langgam ang iyang ihalad sa Ginoo, kinahanglan nga kini tukmo o kuyabog nga sa lampati. Dadon kini sa pari ngadto sa halaran ug kuha ag ulo pinaagi sa paglubag sa liyog ni ini ug unya sunogon ang ulo diha sa halaran. Ang dugo don sa pagpatulod diha sa kiliran sa halaran. Kuhaan niya kining balhibo ug pabawnan ug ang sulod ilabay sa butanganan sa abo tupad sa halaran dapit sa silangan. Pikason niya ang langgam pinaagi sa pagbitad sa mga pako apan kinahanglan nga dili kini mabulag. Unya sunogon kini sa pari diha sa halaran. Kini usa ka humot nga halad sinunog alang sa Ginoo.